O karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Maharapot mo sa ka. Minit man akong dugan. Ayaw pagbuwag sa grupo, ha? Mungita gigag problema na. Ako lang ubanan si Samantha kung nasa siya, Jericho. Bitaw. Dali. Pagpuyo lagi niya! Lingkod! Jericho! Jericho, may mo bang dili na lang ka manghilabot anak nila? Oh, ha? Bitaw. Init na kaya ng akong gibate dire. Nga hilabtan pagig ko nimo. Wala ka dire. Ngita ang bugnaw. Oh, Ako lang bahala ni Samantha, Jericho. ayaw mo pagpalayo, ha? Kaya ako pagyapong responsibilidad ka ng bayana kung maunsa na din eh. Ako lang bahala niya. Oh, ay. Noon sa man ka. Ha? Oh, huwag ko maunsa lab. Okay ko. Naglagot lang ko nga nagisapot ka ni Trixie. Kaha? Tingali ba kisabutan lang ko ninyong duha? Love, ayun na lagi pangabubuhan ng Trixie. Kontrolado na nako siya. Nalimot ko. So ito man juday ka ng bayhanan, no? Kay uyab man mo sa una? Mahimo ba, love? Di na lang ta magisgot ni Trixie. Ni ako daang pulutan. Dili mo yung manginomog hard na way sorang inyong tiyan, ha? Thank you, Mami. Jericho, paim na ko, ha? Ay, palabi, ha? Oops. Samantha. Hinay lang. Uy. Ano naman si Samantha? Wala na hubog na magmaayo. Yabag ko nga nag-utok ng bayana. Lain sa rin siya kung makainom. Makiap man. Okay na lagi ko, Rudy. Ay, pala ka na ako. Kiat lang naong sa kanahanay. Sorry kayo, Rudy, ha? Lainay. Kalit lang na wag tangong kusog akong tuhod. Dali. Manglingkod lang tayo din sa dapit sa bigayon. Okay. Wow. Kanindutan ahon sa buwan. Magyud. Ug ang dagat, tanawa. Nagkidlap-kidlap siya, Rudy. Mara siya gisabuagan ug daghang bituon gikan sa langit, no? Abin mo, Samantha. Happy kayo. Nga naman. Tuli ka oban man ta. Ha? Nga nagtaon. Aw, nalingaw ka nga nagtanaw na ako nga nahubog ko. Naibaw ko nga na-enjoy ka lang si mong inom. Pero, mas maayo ra gyud nga may biya ta dito. Aron din mapuna na imong inom. Oh, good. Wow. Kanindot yung tanawon sa dagat, Makaluag sa dugan. Samantha? Hmm? Mahimong mangutana? Ang sama na. Pangutana lang. Dili man ka ako makabayad, ana. Kuan, unsa may mong ikasulti bahin ako? Ha? Kuan? Buotan ka. Ug hapisad ko nga nagkahigalata, Rudy. Salamat. Usa ko lang giingon nga nag-usab ang kalipay nga akong gipati. Nga nakaingat sa Samantha. Ug kung di mo lain sa pagsabot, gusto ko nga magkasuod pa ta. Ha? Samantha, nakagusto ko nimo. Rudy?
Pero gusto na ko nga maibaw ka. Kung sa may inias kong nauna o sa kong kasing-kasing. Please. Ayaw lang linas pagsabot akong gisulti. Pero, maugini ang tinuod akong gibati sa mata. Okay ra, uy. Okay ra, Rudy. Natural naman tingali na. Kuan lang. Nakalitan lang ko. Okay ra. O, sorry, Sab. Pero, ayaw linas pagsabot, ha? Kasi magtuog ka nga, nagpaimos ko sa gayon nga, nakainom ka. Okay lang. Okay lang. Kuan lang, nalipang ramang ko gamay. Pero, hindi ko malimot. Okay lang. Ayaw ko malaka. Huwag ko magdali. Gusto lang ko nga, maibaw ka nga. Nagkagusto ko nimo. Okay ra na, uy. Pero, uwa pa man sa akong una-una nga. Okay ra, Samantha. Huwag ko magdali. Gusto lang sab ko nga, matunan ko nimo. Ang ako lang nga, maibaw ka sa niya sa kong kasing-kasing. Andam ko magpaabot ko, kanusagkam ka gusto na ako, Samantha. Rudy. Samantha! Pumalik na mistas! Pangipusan ng mga gamit. Kaya doon na pa ay giat liman si Manang Inday sa mong kwarto. Okay? Rudy. Ako nang atimanon ang sugo ni Sir Jericho, ha? Love, nga nang mo pa manigisamog sila si Rudy ug Samantha. Kinahanglang malingaw sab sila. May trabaho si Samantha, lab, nga kinahanglang iyang unahon. Ug dili ang pagsigig at tubangan ng Rudy. Sir, sa may hipusunan, sir. Kanang unlan sa buko-buko ni Chloe. O kanang wheelchair niya, okay? Sige na. Sa may gamiton ni Miss Chloe sa pagsaka sa taas, sir. Ako siyang alsahon. O ikaw, isunod ng wheelchair sa taas, okay? Aw. Sige. Love, dali na. Gunita sa akong liog, kay alsahon ti ka. Okay, love. Oops. Isunod ng wheelchair sa among kwarto, ha? Yes, sir. Hoy, Samantha. Nag-apil ang sudanan sa pagkaon nga daan ako, ha? Mahal na. Dili na mahimang ibilin din eh. Yes, madam. Unya, usa pa may gidugayan mo diya. Ay, sige, ligoy-ligoy sa mga trabaho, Samantha. Mugog ko magligoy-ligoy, madam. Ha, palahubog ka na sabdi, ay? Oy, madam! Madam, apil pa di ako ni madam. Madam, ako na lang budaan na wheelchair sa taas, madam, ha? Ako lang, Samantha. Ay! Oh my God! Idol? No, Rudy. Ako na lang. Pabili na lang mo din eh. Ako na lang mo hato din yung wheelchair. Saan naman na mo dila, day? Gilubag-lubag naman na. Idol! Oh. Tutok bang kanila, Dol? Ha? Kwan, mura bang kung naglisod si Samantha sa pagtuod sa wheelchair? Kay bato ng agyanan? But, Idol, kita naging machikahin ni Idol. Hoy, Inday. Katingsi ka lang ba ya? Di uwanggot. Halala ko na. Ha? Dadaanan ng akong sudanan sa pagkaon. Isa ka sa akong kwarto. Madam, sadoy, karo pag gani ko makadool ka nabisi ko ng imong kwarto, dali-dali yung dahitan ni mo, God. Unya, mo reklamo ka? Ay, reklamo, God. Sagoy made, God. Napagawas lang sa katarungan ba? Ayaw pagkiat na kadungog ka. Oo, uy. Manawag ko nimo kung doon na pa isugo. Doktor, mauna lang ko kaway. Ay, agoy. Salamat. Paitag ni Madam, uy. Himan kayo. Unsay himan? Himan tayo ba? Dok. Niluta, gini paminaw na imong hung-hung-hung, Dok. Saan lang kang manguyab ka, Dok, no? Kakilig. Ikaw ba lang Inday, no? Wadyo kailangan ikabuangan. Ako lang yun. Ay, di magkul-kauna-una magugo. Lingaw-lingaw lang ni ako, idol ba? Pero nga ako bang ma-imagine pa kung saan yung kang kumanguyab ka, no?
siguro ni Budunggan sa babae isulti. Para maklaro. Pero klaro pa kasulti ba, Dok ba, aw idol. Parehas mo kong kagnaw sa kuwang uyab sa una, God. Sa 15 pa akong edad ba? Sus, parehas ka ni mo kagwapuha ay. Mao ba? Uy. Hayan mo siya karon. Aw, tuwan, naslay mabukton. Kay gikuntrahan mo ko siya inahan. Oy, nga naman. Ay, batik, kunukog naong. Di sila gusto masagulan o kabaon o naong ilang katsilaong dagway. Grabe na sab ka nga kasuway si ibong naong, manang inday. Eh, Kabaon gyud. kagilok yun ba may daon, oy. O, lagi! Aw, may nala ni nga, kanang dang ungguyong naong, di makuganhan ang ungguyong naong. O, Dok, Dal, hangad-hangad man ka. Aw, usaman, Dol, idol. Istorya tamang yun eh. Saman, nakahonghong nag-speaker ni Day Samantha. Ha? Ay, kay bao ko, Dokoy. Ay, ako padaplin lang ko, ani. Pero klaro kayo, ay, ka-speak ka na ka Inday Samantha. Oh, nagasulti na ko nga nagagusto ko niya, manang inday. Wow! Siyam na lang kaadlaw. Unsa? Basin siyam na lang kaadlaw ba, ugsugto na kang Inday Samantha. Naanakit ko sa tungod sa ilang kwarto. Sod! Nana ang wheelchair ni Miss Chloe, sir. Okay. Ibutan na diyan sa kilid. Hi, Samantha. Hi, Miss. Lakaw na, pahuway na. Okay pa man tingali kung anhin na lang ta sa kwarto magtimasok inom, Samantha? No, Love? di na pwede. Kinahanglan mo gawas na sa Samantha kay magsamok-samok lang na nato. Bitaw, Miss. Makasama ka ko ninyo. Basta magawas na ko. Oh, wala. Napundak na kong putan. Anong kalit mang biinit ang akong usin ultihan ni Sir Jericho? Unsa man ka? Nasuko ka? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning aton sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni O.J. Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me, but did it doesn't